Ito? Atong vitamins ka bayad dyan sa tara. Panahawan ninyo. Hangay. Unsa? Tinawi ko no? Joy. Ato ka na paredan lang. Grabe pa sa bagong ligo ba? Lagi? Di may kulon dito, pre? Gusto ko kayo humot kayo? Di pa minaw ba? Na ba mo may kulon dito? Humot kayo. Masimot ala kayo humot kayo. Ano ba ito? Tinood. Kakulo ba kulo? Naikulo lagi dito. Nya saman at mata ta. So amo na nato na paitan na wata din mahimo ay pulo lang sugbal na ta kulo ay. Mahimo ni. Naglamig yung presa ko pag ginamot. Kaya bago ang mga ligo? Bago kayong mga ligo ba? Ana gina. Ha, pero tara, humot. Oo, bitaw. Wala ligo, pero humot. Ah, Ano na may mga styles ba? Wala na. asa? Wailig ko baho. Banto kita ka. Kasimuta. Oh. Ule! Kaya ni kaya. Na brad, mga minggu brad, na bukan na ligo brad. Humot. Eh, Oh, pakai kita yun. Aku na yun. Mata na siya. Ti unsan man baho. adik di kita pada yun na. Aku na yun kay mas madawat ang atong kuan mga viewers. Aton ta kay mga. Ah, Joy, oh. Mahimo ni. Sabi mga bagong ligo ganitong mga kauban no, dara na. Tubay ligo pero Oh. smells good. Ah. Oh mga Choy, say parang kita mo na, sugod na ko sa sagsaka. Sasaka na pre. Sugod na sagsaka ha. Oo, sige. Tagilan na ba? Ano ba? Why, sa kuwangon karon god. Oh. Sa sulti sa mga katiguangon. Oh. Ang batang-butaan ko no. Musaka. Then, ang bagong ligo, kusog, musaka. Awag ni kay ligo dai. Ang batang video ko na ligo. Ah, dara dito yung mga Joy. La. Okay na may mga dara Joy. Ah, pwede ko na mga Joy. Kani ka na hugo na siguro nilo. Grabe. Di lagi na mauli. Buwa ka ko na. Hey, yellow. Kuha ba? Asa klayo mo rin mo nagsaw? Oh? Sige, wait. Papa naman yun. Ay, wait. Ay, gaahak mo na na. Tarong nga, pre. Ikaw na ba ka dito? Wait, sakit ang iyak mo na. Asa mo lawas? Wala was ba? Nagsakit. Kagikan ko na ko duty. Next ko ako January ba? Oh. Grabe dyan mo ko. Eh, sige na magkagahangin di ay. Alimot ka dire sa ubos, oh. Ano naman di ay, dire? Lo. Eh, isa aral lang na pre ako na. Oh? Mauwa ko na ka. Titi na iligikan lagi. Nag-ujite siya lang. Gawas. Long. Ano ba, Arby ba? Ujite ko sa karmerme. Kanan tumong sa sinina ba kaya ron di megong oh. Sige. Ay, mga tuwag tayo. Asa mga? Dugay kayo, pili ako yan. Sige. Puntay, gimasahod na? Sige. Ge, sama dyan! Ayman. Oh. Ayman. Kapo ka mabunog itong mga kunuan mo. Ayman, jay. Bagay Joy. Naday mo sa nga mag-ana ro. Ana tato kayo masaog. Oh. Sa. Dakuha arag binyong dati oh. Butog iking may gota to. Jisik! Unsa? Jisik! Pagbayo J6. Buwang na dara. La. Dara. Pais na. Nagyan ka ngayon ihatag si Angga ka kay iyan ang ilabay. Unsa? Atong vitamins ka bayad dyan sa tara. Panahawan ninyo. Wala ginihilak. Ay, ano ka? Gilabay niya akong damo. Gilabay niya, pandirbi na to ako. Dahan ka kulong madugay ron, ho? Apon derby ay. Unsa? Basta pang derby yung tinood. Grabe baho eh. Ha? Baho ba? Grabe ganoon. Ang baho? Oh. Sa series.
Sa sili. Ah, sa sili ra di ay. Sili ra di na baho eh. Sili. Unsa? Tilawi ko no? Na, hila ka nung kanina, waim ka ka. Hindi kita mabalik. Saan man? Tara, na. Ah, boy. Achoy, Labay mo din ako. mangita ka ka? Ano? Labay mo ko. Ganyan beto ka, naya pagdol-dol. Kay, manghilabot na. Tara mga choy. Wah! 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 Sugdo ta pa ron. Sabi mga choy, oh. Gipa ako ano may gidrive, gipa standby mis tagiya mga choy, tara tagiya mga choy. Sa standby lang sa mo diha. Mga choy. Baka na sa lubot ang mga choy. Buotan bugay tagiya diri mga choy. Di ba pala to? Sa Mumbai. Ano? Buotan bugay, buotan kaya mga choy. Ano man na? Bayok ko na po. Sakto lang, dagan naman to. Hala, bati ang kuan. O kung ba jisik na masamot na ba dahil maulo, dapat na yung kuan, bayoplo. Tara yo. Lubay. Tay ka. Punan bigyan nimo. Unsa? Punan bigyan niya. Grabe na hanga. O sariha ka na eh. Di pa ako sa nang kawa. Nakakawa. Oh. Ah, grabe. Ano na kay Power? Ito ah. Ano ako na. Ta. Grabe. Grabe Hindi ako na. niya, basi guban ka niyo. Nasa Power, pre? Nasa Power. Saan ito? Tara. Awa na, ginikat. Nagipakan ko ba? Oh, napakan niya siya. Napakan ba? Oh. Spiderman, oy. Ladara mga choy, oh. Sugbar may kulo mga choy kayo. Wa may bugas. Mahimo. Duya naman eh. Ladara mga choy. Oh, grabe. Di na ginamos. Napuno, puro sa masilin tao na eh. Grabe naman ko na choy, eh. Suno. Di naman na ginamos. Ah. Ang sili naman no gisubaka ginamos. Ha? Ang Ang sili. sili na no gisubaka ginamos. Sigtik ng uwan mo si kao na sili. Ano ba ng lumboy? Kang kuan kan tiyo kuan. Akong skeleton ba? Sige katawa akong skeleton ha. Remote raman na sabat. Oh, skeleton. Enggak, kuwang Lubat, pre. Ilisig bateri. Charge na ko na totoo. Lupa. Ako din ilisig bateri, day. Ini unay ra na. Ah, una na Unay rin. ra, unay gina. Ilak, pre, oh. Nagmo siya nga asam na mo namang. Ha? Maradyon nga. Di man din ako sa saligan day. Di mo man ihatagan ang akong skeleton nga may pagdagmalan mo ng akong skeleton. Oh, awa. Samtang nga unay kong material na lubat-lubat mga alin na gamay. Oh, awa. Hmm? Oh, charge niya nga, pre. Lang ko sa Magic 5 og ni Renante Pasumala. Shout out og sa akong pinakagwapa na si Mamen si Aisa Galatea Monteroyo Miscala og sa akong daddy nga si Attorney Melvin Miscala og sa akong mga eksona mas gwapa pa sa kuha si Alfred, si Marcos og si Andy. Lahim ligyag now. Shout out! O shout out ko ni Titing Joshua Gulisaw. Shout out! Di man po nang gulisawa. Tunya ka de. Shout out lang ko ng Bekoy Vlog, Carl Lisaran, og ni Glenn Delgado, og ni Kikirot TV, og ni Malvin Valdez, Saldel Betania Gulisaw, Ako na. Jason Martiliano, sa Lebran Lebanto, og ni Tibok Piso. Shout out! O shout out ni Ricoy Pax o Altoro Kita o Alwell Survive o ni Ramsod o ni Kent Mark Atlas Opsinal. Shout out! O ni Jilime Obial Historia o MG Jusol o Gilbert Idar Loon o Rodney Recorrection o ni Brain Brupal. Shout out! Og shout out ko ni Michael Buri. Og ni Wendell Ando Amores. Shout out! Shout out! Og shout out sa ko sa akong mami po na si Sona Magdalaro The Star! Shout out! Sawa pa man shout out niya mga channel. Comment lang mo ko to sa comment section. Wow!